Naningil dahil mi sa kulang ni mo, ma'am. Kulang sa. First balibang to, ma'am. Saan na ito na ron, ma'am? Kung mabayad, anak. Lahat presyon ko. Mulantaw lang ko sa inyong ID, ma'am. May picture nyo ha? Ay, may picture nyo lang iskamo niya. Kaya kita, Imuha pod, ma'am. Istorya yung manager. Kamu naliad to, ma'am. Ay, dili ko minorto kay wala may nangutang. Ay, sus mo to na. Wala ko nangutang. Siya may manager. Kayo, ma'am. Manata pa. trabaho nyo ba? Hello, bigot ka. Tingin po. Asa dapit balay ni Ma'am Ami po, Bernido? Dire po. Naa siya, sir. Pwede ko mag-istorya niya, sir? Few moments later. Ay, may ngulto, ma'am. Kaning taga, ano dahil mi ma'am, taga Buog. First balibang First may sa balibang brand po sa Buog. Buog. Ito si Ma'am Ami Bernido po. What? Naningil dahil mi sa kulang ni mo, ma'am. Oh no! First balibang to, ma'am. Panhirap po mi din. Nangutang man daw ka, ma'am. Maningin daw sa first balibang. Dapat daw kay kulang. Bola lang yan. Ilay kulang ni mo, ma'am. Pero nakalon, di ba? Nakalon. Nagpailan ko. Pero wala na makikuha. Wala man na ako. Di pa ani magud mi diri, ma'am. Ikaw man kasi Ma'am Ami po. Bernido. Bernido. Kay naalagi daw kay kulang kwarta. Wala pod mig pila, wa mi kabalog pila basta kay Ikaw Abi lang. na ako nagsabot na mo, ma'am, sa ano. Manager dito. Asa man ay wala man po ni nakaka. Pagyan may CV dito Oh. nga na to. Nakakuha ba ganin may 72,000? Mo gisugor po may. Sa manager mo, Siguro po may siguro po may subo. Yan, saan man nato na ron, ma'am? Kung mabayad, anak. Lahat presyon ko. Lahat presyon ko. Mapriso ka! Agay! Mabayad ko, wamang ko nangutang. Sinungaling ka! Ma'am, nara kay kuandara, ma'am, kanang valid ID nimo. Naa. Pwede ko malantaw, ma'am. Oh. Saan na nagkautang eh? Pero dili ako ang ngalan. Ikaw, sir, napo kay valid ID, sir? Oh. Bakit ba niyo, ma'am? Oh. Pwede ko malantaw sa inyong valid ID, sir, kamong duwa? Kay si yaman to ngalan. Pwede ko Wala, ang tao lang namo ang ngalan Inyo mo. ang duwa, ma'am. Kay, para ma-check na mo, ma'am ba? Bayay na kayo. 3 years na naman tingay. 2 years. Ngayon, nag-apply ba ay? Dato nag-apply. Dato nag-apply. Oh. Ay! Kasi gi-apply yan naglain. Pero di po mahitabo to na ako ang ngalan. Oo nga! Kapapa man to nimo kay ang gamit sa tindahan kan racing. Kay ang DTI man ang lisensya man to sa tindahan. Di ko to mahitabo na ako ang ngalan. Masik ka na. Pamagulang dahil upang may ka. Pero imo ka man to ngalan, di naman nakuha. Kasi nagulang to. Kaya pangalan to kinala. Ang lisensya raman sa tindahan. Ikan mo ang tame, iyaharaman po. Naamoy resibo, ma'am, nga nagkuan mo dito. Kung last ninyong ano dito na mo resibo. Or wala mo nang kapangayo. Ato na dito. Oo, napo dito. Pag makuan po nina, pila naman ito eh. Ilan day, ma'am? Mga tulo na no? Duga-duga. 2 years? Duha? Yung karoon ko na gikuan sa Baliban. Okay, namon ko din mo ngalan dito. Kami nga lang dito. Kaya nga mo nga ang kuan dito. Katong... What? Kanang, kasi tawag ka na? Saving na pagkuhan sa... Subok. Para to dito. Wala kay lain na kuan, ma'am. Nag-utang ba ka or ano? Araw, pariyanan yung manager. Email. Nanantaw lang ko sa inyong ID, ma'am. Anong valid ID? ID lang yan, duwa. Mulanta lang ma'am, kaya mong i-verified lang. Asa si ma'am po? Ang tao na yung ngalan? May picture nyo ha? Ay, may picture nyo lang iskamo niya.
Sige ko, ginoo. Imuha pod, ma'am. Ha? Oh. Subayon na dito, ma'am. Subayon, Naman ko daw ang pasubay manager na. dito. Paano Mag-istorya. lang yung manager? Kamu na liad to, ma'am. Ay, dili ko sigurado kayo. Wala may nangutang. Nakautang so wala pero man nag-loan dugay naman kayo nang loan. Karon pa Imuha niyo. lagi itong ngalan. Karon pa niyo dito. Hindi, kanay yung manager. Ang imuha mo kung ngalan nakalista, ma'am. Kanay yung Ami. manager, may mga anhi. Kaya kami may mangutang. Kung kami mangutang, kami may mangutang. Problema mo na yan. Wala si Alvin. Uyugan lang pala ni ma'am. Namo ko itong mga papilis. Uyugan. Papermahon Tama lang kayo mo manager niya, niya ma'am. ka. Oh, na, mga papel ko namo ko dito. Mag-istorya si Rally, sir. Quick, sir. Uy, okay nga po na yung Nara, manager. dire, Dili sir. lang manawag inyong manager diha. Sige, ragpair. Ah, paano yan? Naaman mi ka ng Tara magkito. Uyugan na lang kanila, ma'am. Namo ko po yung mga papilis dito, sir. Eh. Ay. Sige, may... Ay, sus mo to na... Ay, sus mo to na... Kasi may sigaw. Dali ka. Wala ko mangutang, sino mo ni? Kung ako yung mangutang, ako may motto. Word lang niyo gamay diri. Nadili mo anha si Ami ay. What? Okay, wala man siya Ma'am, nang kadjot lang jud kayo, ma'am. Ano yung trabaho niyo ba? Gusto ko ba kung mara ba may pinto. Sir, uyugan lang natin si ma'am, sir. Baniyaran siya kay mukhaw sa Namo ko yung mga papilis dito, ma'am. Ma'am, kay mo uli na pod nili kauman, ma'am. motto. Unsa pud siya kagahi? Mo siya kagahi. Bahala ka sa buhay mo. Ako man kay may utang, siya man dire. Oh no. Eh wala man ko nang utang. Ma'am, kadjot lang kayo, ma'am. Dili lagi ko magtang. 1,000 years later. Kadjot lang jud kaayo, sir. Aman si. Ay, gadali, magod pod mi, sir, oy. Ang yun lang mi sa inyo, ha, sir. Balik ka mga natong balay bayad na inyong bangko. Hindi pwede yun. Ang taon na na to kadjot. Manager nila. Alam, Ito ma'am. na taon sa inyong conversation. Ano? Ano may lang manager is. Wa man ka gautang na mo eh lagkadlok. Okay, so may ngodto sa imo, ma'am. May ngodto po sa tanang tao nga nadinig ka ng dagan kay ipakita sa kamera nga dagan kay sila. Say hi! Okay, no, grabe ka. Yan kayo daw ang imong birthday ka ron. Birthday din mo ka ron nga daw, ma'am. Makaasay na yung Ron. Okay, so ma'am, now, before we mag
mag-start, magpaila-ila sa bidaan. O, it's a prank na tong tanan, mama. Joke-joke na tong amua. Nakulbaan ko kay nangisog na si Ma'am si Sir ba? Nakulbaan dyan, Ping. Pero, dili na ito siya tinuod. Okay, no? So, before we mag-start, magpaila-ila sa midaan, ma'am. Kami ring everything surprises from Pagadian City, no? Naday ko sa katao, ma'am, nga doon sa imong kasing-kasing nga gusto mo greet sa imo ang happy birthday nga sa pamaagi daw wala siya diri karon. Inani lang sa daw iyang ihatag para sa imo ha. Lakin sa kani. Na nakahit ma'am, o gisa nagpadala ani? Or wala? Wala? Or, so diri na to may balan mo, gisa nagpadala ni. But before that, amos ang ihatag mo tungod niya na sige padala sa imo nga money bouquet! Yay! Si ma'am! Yay! O, gili na kay ka na ma'am! Maskin layo daw siya ma'am! Maskin layo daw siya ma'am! Kanilang sa daw ang imo ang gakson. Dakok pa ni mo ma'am! Human size teddy bear! Yay! Inani pagkatamis ang iyang gugma para sa imo ha. Lagi sa rin nagpadala niya ay napusin ipadala sa imo ma'am na Ferrero Rocher chocolate with bouquet. Tataguang bouquet ni mamay. Dili ra ka mag-isod ma'am? Dili ra? Okay ma'am, nalakay hint ani yung isinagpadala ni? Imong anak. Dili na kay kana kay tungod birthday po daw nimo. Napo siya ipadala sa imo nga customized cake! Palakpakan po nato si ma'am! Yay! Okay ma'am, ang imong hint, imong anak. Basinig dili. Basinig, pabaryon dyan ka ni ma'am. Okay, so ma'am, nami basahon nga message para sa imo ha. Okay, so dili na to may bala, no? Isi nagpadalaan eh. Okay, maminaw ta. Okay. Ma'am, before ko mabasa sa message, walay hilakay, ha? Walay hilakay, mama? Depende. Okay, ato sa ibutang sa natong uban nga, ano? Magdilit amo na kami, oh. Okay lang ma'am. Ma'am, panalangin mo ma'am. Kay bukat man din siya. Ako niya, kuha rin, be. Okay. Nagpunta niya, eh. Nagpaniplat si sir sa kwarta. Palit lagi kong tanduwa yan, eh. Okay, so sir, ma'am, akong basahan ng message yung isa nagpadala ni Karon. But before that, balik kong sulti, wala hilang kaya? Or depende yun, ma'am, no? Okay lang tanga mo hilak kay kana siya. Apil mo po na siya gud sa ato ang kalipay. Dili na siya hilak sa kasubo. Kung dili, luha na siya sa kalipay. Okay, so ma'am, akong basahan, ma'am. To my one only girl in my life. Happy 45th birthday, Mamang Ami. Dako kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo, ma'am. Nagitagaan ko ginahan nga gwapa, sexy ug buutan pa jud kaayo. Ug labaw sa tanan, God-fearing. Naadyo'y kahadlok sa Dios. Ma'am, salamat kaayo sa tanan, sa pagmahal o pag-atiman namo ni Kuya. Salamat sa kanunay, sa pagsabot o pagsuporta nimo sa akua, sugod sa sinugdan hangtod karon. Wish ko sa imong adlaw nga natawhan, ma'am, nga magmalipayon ka o pag-ampo sa Ginoo nga matagaan pa kag maayong panglawas aron sa pag-celebrate pa sa ako maabot nimo nga daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. More blessings to come, ma'am. Salamat, ma'am, sa pagiging best mama sa tibuok kalibutan. Punta sa gamay nga akong sorpresa para sa imo, ha. Malipay tika sa imong adlaw nga natawhan karon. Mang, mag-amping mo kanunay ni Papa. Pang, salamat kayo sa pagmahal ni Mama. Daghan kayong salamat sa pagsakripisyo. Kabalo ko nga dili lalim. Nga mubaraw as Papa, as ako ang ginikanan. Pero grabe ang ako ang pag-appreciate sa inyong mga gipamuhat. Ilabi na sa matag sakripisyo ninyong duha para sa akuha o sa kong isuon. Munang mag-amping mo kanunay ni Papa dira, dili na magpalabi og trabaho. Kay nagkatigulang naraba mo. I-enjoy ninyo
ug unsa ang inyong naa karon. Enjoy na ninyo inyong kinabuhi karon samtang naa pa mo'y kusog kay moabot ang adlaw nga dili na ninyo na mabuhat ang inyong gusto. Walay kupas ang akong pagpasalamat ninyong duha mang pam. Kay tungod ninyo kung unsa naa nako karon. Mo nang dako kayo nga akong pasalamat sa Ginoo ug labi sa tanan, proud kaayo ko ninyong duha nga gitagaan ko ginikanan nga maayo nga o kompleto nga pamilya. I miss you so much, Mang, Pang, and I love you very much. From Norway with love, your only lady in your life, kinsa Ma'am? Si Diding! Palakpakan po natin si Ma'am Diding! Okay, so si Ma'am Diding din nagpadalaan ni karon Ma'am. So, unsa imong ikasulti sa iya ha? Nadiri Ma'am, naglantaw mangutsa po. Speechless. Salamat sa pag-abot ani kay medyo ko kabalo. Naglagot na ako. Nagkurong-kurong pero bago sa kalagot. Mona na. Salamat kay wala ko kahibalo. Ma'am, sa istorya mo na, Day. Salamat kayo, Day. Salamat sa ding na sa imong pagpadala kay naglagot na jud ka ay ko. Nagkurong-kurong na akong munod sa kalagot. Kaya wala ko kapalo. Nya. Mura di akong surprise salamat po lang ay ngun ani bisan wala ka nalipay ra gihapon ko maura. Okay, palapakan po nato si Ma'am. No, grabe, nagkurog-kurog na yun yung kaununan sa kalagot yun yan. Okay, sir, ikaw na po, sir. Ang sa'yo mo ikastorya sa imong anak po. Naglantaw siya sa inyo. Dahil, salamat sa kayo. Salamat ka ding. Masigapit na po na high blood pero matay. Wag imintaw kibaluan imong gibuhat. Kita daghang kini salamat sa imong paingunaan ni. Hapit ako magkuha og pusil. Kay tinglan mi sa First Valley og utang. Oh, daghang kini salamat nimo. Pag-amping din ha. Okay, palakpakan po nato si Sir. No, grabe, ma-feel gid na mo, sir, ma'am, kung sa gid mo kay gugma sa inyong anak. O kamo sa kung sa ninyo kay gugma ang inyong anak po. So, naay mong igsoon diri, ma'am? Or mo ang anak? Pwede, asa man sila, ma'am? Ay, sir, ikaw. Hatag lang tagamay wish para sa imong mama, sir, dahil sa nagpadala ni ko. Kaya lang tapat sa speaker, sir. Kaya tapat sa speaker. Ito, sir, kadoon, wish sir. ako sa akong mama no, before ana mo great na pug ko outro. Happy 45 birthday ma. Akong wish nimo nga mag-amping ka kanunay sa imong kagalingon. O gampingan ko nimo si Papa. O vice versa, mag-inampingay mo duha. Yes, versa. Karon, murag first time ni nahitabo sa imong kinabuhi. Kami nga mga anak nimo matay. Murag emosyonal man sa tag-apil. Okay lang to, Sir. Yan ang luwa man na sa kalipay ko. Kami nga mga anak nimo malipayon sa gagamuha mong naginikanan ni Papa. Ang inyong mga pag-anto sa una sa kalisod nato. Karon natagamtaman na nato nga matawag nato nga murag ning hayahay na gamay. Mga na dako kayong pasalamat ako sa itong Ginoo. Ma, kami dumasin mong anak, ma. Kana walay puwasan mong paghigugma nimo. Tanan na mong mga ginabuhat. Tanan na mong mga plano sa mong kinabuhi. Kini
sorpresa nga among gipakita nga napod may ikasukli ninyo duha ni Papa. O sa ako pong igsuon, dako po kong pasalamat na isurpresa po niya si Mama karon. O ambing ka na permi sa imong trabaho. O kini dako pong pasalamat na ko nimo na grabe po di mo ang pagpaningkamot para sa atong pamilya. O kana na Okay, palakpakan po natin si sir, no? Dili ginato mapugnan nga makatulog gid atong luha. O okay na siya kay kana siya luwa man na siya sa kalipay. Dili na to na siya mapugnan gyud. So kinsa pa na pa kay anak ma'am dire? Or wala na? Wala na. Imo igsoon ma'am na dire? Asa iso ni mo ni? Ay si ma'am naka-red dali ma'am. Ma'am gamay lang kayo ma'am kay panalagsar gyud siya mahitabo sa ato ang kinabuhi. Oh, ang lulo po daw. Sige na, kay panalagsara yun ni sir. Ay mo wish ni ma'am, no? Natay cake dira ma'am, but before that, before na to i-blow ang imuhang cake, nasa may harana nga akong yatag sa mong singer para sa imuha. Sila po'y nag-request ani nga kanta ma'am para sa imuha. Pwede naman sa sayawan. Sa buhay kong ito, tanging pangako, iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita ay mastan. Ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na magkulay ang tatahakin. Minsan ay matarapa, minsan din ay luluha. Di ka nga maninimdim, hanggat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y kung pagmamahal ko, may nagmamahal
may kababay sa'yo. Ang alay ko ditong pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Aking inay, buhay kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Benet. Ilang kaya pala ganyan. Oh, bago na mag-business. Second hand. Ano lang. Ano na, basta buminit kayo. Alright, palakpakan po nato si ma'am. Salamat kayo. Okay, so ma'am, no? So naman tayo cake. At tuwa ng i-blow na to ang candle, ma'am. Tapos kantahan ka na mo og happy birthday. Okay, so kabutang sa tong cake is happy birthday, mama, at 45. Okay, so ma'am, unsa man imong birthday wish imong adlaw nga natawan karon? Sa imong birthday wish po, sa imong adlaw nga natawan karon. Ikaw may kinakusgan na mo. Dili, paluyo-luyo. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nagitagaan ko niya karon birthday nako. Sa daghan pang kinabuhi. Salamat po sa kuang anak, sa kumbana, sa kumigsoon. Labi na yun sa kuang anak, sa reading, sa kumbinalayin, sa iyong igsoon. Okay? Hindi na napapunta ka kung isa sa mga. Nagtuoy, wala dyan mag-expect ani ma'am, no? Wala dyan ko kabalo na. Ngayon na kay ako. Ganina ako rin yun isa. Naaptan ko sa kuang anak, kumbinalayin. Wala ko ilaing tao. Salamat sa Ginoo na tagaan pa unta. Daghan pang katuigan. Alright, so blow the candle, ma'am. Blow po, blow. Alright, happy birthday! Come on! Sige man, hawak na si ma'am noon. Dali na mo, ayaw mo paulong. Ayaw mo paulong, kamilya ka dire. Alright, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Once again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday once again sa imo, ma'am, no? Okay, ma'am, likod lang tamang. Okay, so ma'am, no, daghan kayong salamat sa pagdawat sa amua. Maski nakulbaan pod ni kay nangisog na gid mong duha ganina, sir. Okay, no, so daghan ko kay salamat kang sir nga todo effort pod kayo nga wala gid sila kabalo. So ikaw sir, kabalo na kani. Kabalo, mo niya mo kong tsaba, ma'am. Siya mo yan mo akong tsaba. O ganyan, son. Muna salamat kayo, ma'am, no? Before me mag-end, ma'am, magpasalamat niyo. Dili lang kay sila ang na-wish. Pati sabi wish para sa imo, no? So, ang mga birthday wish para sa imo, ma'am, is we declare, but we are not hoping. We declare yun, ma'am, nga daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi, uban sa imong pamilya, o pon-pon, nga makaulit na to si Ma'am Diding, nga magsaulog ka sa imong adlaw nga natawhan, nga naa, nagyudiyang presensya, nagyud nga, imo nagyung mahag, dili nang parehas no sa teddy bear nga anak-anak lang sa doy mong ihag karon, ma'am, no? So, we declare, ma'am, daghan pang katuigan, more birthdays to come, and then good health, and aside from that, ma'am, ang grasya o kalinaw magpabilin gyud sa iyong pamilya kay nakita na mo ug unsa ka magbungaon ug unsa ka hugpong sa gugma ang inyong pamilya unya mo ni pinaka-importante jud unya remember na to always nga dili gyud ta makalimot mo tawag sa Ginoo, no? Kaya ang Ginoo gyud paghatag sa ato ang makatabang sa to, especially sa mga pagsulay nga maabot atong kinabuhi dili na to naatrasan kay kung ang Ginoo nasa atong kinabuhi nagpuyo siya mo'y mangitag pamaagi nga masolve ng tanan, okay? So ma'am, daghan kayo salamat o salamat sa kayo kang sir kang Ma'am Diding all the way from Norway. Thank you so much, ma'am, for choosing interesting everything surprises. So ma'am, ma'am sir, okay lang po bababay tapos flying kiss po sa camera. Babay po. Tapos flying kiss.